Hello mga kakyota niya ni atake karon diri sa Siquijor, Lassi Siquijor na ata sa pinaka oldest church sa Siquijor, sakop sa Diocese of Dumaguete. Mao ni ang pinaka oldest church since panahon sa mga Kastila. Then ang convent diri mao ni ang pinaka oldest convent. Manita ko kay convent. Last 2015 may nakaari ako dire agkaron ka second time na akong ari. Second time, third time rather. Mao ni pinaka oldest convent sa mga pinakauna dire mga I think mga Kastila pa nga mga pari. Mao ni pinaka oldest church itong duulon. Ay dire lang may sakyanan. Ulan. Timing kayo mga kakyot na nakasuroy ko diri tungod kay na may diri sa activity sa mo ang company. Ano ni ang kampanaryo porma sa simbahan purely stone or pure nga bato. Ang simbahan dili siya siminto kundi bato gid siya. Pertin pagkapaga ang bungbong grabe. So ingon ini ka legit ang maong simbahan nga Katoliko. Tungod kay mao kini pinakauna ug mao pinaka gawas nga una mao kay tinuod kay mao may tinuod ni Hesukristo. Thank you mga kakyot o gusto pa na tumakay sa unang nga dili Katoliko. Ako ipabaro kaninyo nga mao ni ang ato amo ang simbahan. Pinaka oldest diri sa part sa Negros Oriental. Island of Siquijor. Thank you so much. God bless us all.